Mga kaigsonan og mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon ana sab kini ang usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing ang mga dapit kaninyo og mga panghinaot nga kamong tanan karon na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas amoy magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan nga kini gitudlo ni Master Ricramo og padayon sab nga among ginatudlo kaninyo. Ug kun do na may mga basahon nga referensya gigamit kini dili nga gihimo kini nga Biblia kun dili sa paggamit para suportar sa dili pagsupak sa Biblia. Ug nining higayuna among mga mainitong pagpangamusta sa tanan nga mga chapter president sa nagakalain-laing dapit. Kumusta ka ninyo? Labi na sa inyong mga pagpahigayon sa pagsulod sa radio station para maialagad kining maong programa. Kumusta ka ninyo? O sa tanang mga kaigsunan sulod sa PBCM nga sa inyong malahutayon nga pag-suportar para usab sa atong kalihukan sa programa. O ingon man nga sa atong obligasyon no nga binulan may tuod sa PBCM Palace Reconstruction padayon kana niya na nga atong mga paghatak. O ingon man sa dili pagkalimot sa atong General Conference sa sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Og nining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba, nangumusta kaniyong tanan, mga kaigsunan, ug ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telbrico nga kauban kanyo karon kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug ako lang mga pagpangmusta sa tanan ng mga kaigsunan sa pagsuporta ning atong programa, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ug nini karong higina ihatag ko kamo sang kauban nga ebangelista. Kumusta og mayong pagpatalingog usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magig-uban usab kaninyo sulod sa paghatod sa usa ka takna nga paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog nining adunay 26 ka mga radio station mabati ang programa Visayas ug Mindanao. Dinhi sa RP Index Kio Teleradyo Cagayan de Oro City mabati ang programa matag adlaw Domingo alauna ngadto sa alauna matapos magsugod sa alas 12 ang takna sa kaudtohon. Adunay pagsubli niini sa matlag adlaw Miyerkules ug Biyernes alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Live sa Facebook mga kaigsunan ang programa ug makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita og matsudlong usab kini sa Parasat Cable TV sa TV5. Og dinhi usab nining maong sibihan nga mabati ang programa dinhi sa dapit sa Damulog Bukidnon. Ang programa nga mabati matag adlaw Sabado alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Hard Radio FM Damulog mga kaigsunan din gidumalahan sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala usab sa chapter president Brother Jacinto Daguplo and family og ni Brother Narciso Painit usab usa ka chapter president sa mga kaigsunan usab nila ni Tomasa Kay and family, Kilat Gertrudis and family og ni Filong Botron and family og sa vice president Judy Sasam and family og ni Rosita Canilio mga kaigsunan. Og dinhi usab sa Balingasag, Misamis Oriental sa Beri Diway Kurat TV mabati usab ang programa matag adlaw Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabiyon diin gidumalahan sa mga women's group no nga ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio mga kaigsunan. Og ang among mga pagpangumusta sa tanan nga nagasunod kanamo labi na sa mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson, ni Sister Rizel Barbosa sa Moramos Graham, o usab sa mga amakito ng Hermias family, labi na kang Brother Nicodemus Nicky Hermias. Usab ang atong igsoon dinhi sa Prosperidad, Agusan del Sur, Brother Ambrosio Birano, o usab dinhi San Francisco, Agusan del Sur, at usab igsoon Brother Democrito Badino og sa imong pamilya.
O gingon man ang atong igsoon ni General Brother Derwin Bubong Mangalos ug siyang kapikas Rosita ko Mangalos. Dinis Claveria, Brother Froilan Gina Facturanan Mangalos. Dinis sa Taguluan, Brother Jerry Idkila. O gatong mahigala nga mga salesman nga nagasunod-usab sa atong programa, kalakip kamo sa among gipanimbaya. Brother GC Salazar, dinis sa Lipa, Batangas, at sa kanyang buong pamilya at sa kanyang may bahay. O katong mga kaigsunod-usab na sulod sa PBCM compound, labi na sa mga chapter president nga naghikutar usab sa pagatiman sa mga radio station, labi na nila ni Alfredo Quiapo, nila ni Renitado, nila ni Asunciano Monticello o ni Felix Narte uban pa nga mga chapter president nga nasulod sa PBCM compound. O ato sangki pangmusta ba doon si Tony Ombahe no sa iyang paghatag usab sa gamay para sa dugang lugar sa atong radio program. Tanan nga maabot sa pagsibya mga kaigsunan, nini karon nga inyong pagpatalingog sa programa kalakip kamo sa among gipanimaya. O kaniadtong gustong magpadangat usab dai sa pangutana, i-text lang ang inyong mga pangutana sa numero nga ma-display sa screen mga kaigsunan. Mao kini ang numero 0917-811-8882. O karon sa pag-iskot sa team, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nini karong higayon na mga mahal namong tigpaminaw. Ang atong pagaisgutan padayon ang gihatag ni Master nga gitudlo namo sa mga magwali mao kini base sa Biblia. Wala na magtudlo si Master sa pagsultig laing pinulungan. Part 2 kini. Kaya ato namang naisgutan kini sa mga nang labayng Domingo o nangagi. Pero nganong atong gipadayon tungod kay doon na pa'y uban nato nga paghatagan sa pagtagad. Labi na, nga ang uban natong mga kaigsunan na hibulong ta, nga kita man ang gitahasan bradon ni Master para sa pagpadeg sa kamaturan. Ukon pananglitan sa unang higayon, sawa pa sila makadangat naa ng mga bahina. Pag-abot diri, natingala ta, nga sa pagpahulay ni Master, ilaman nga gipahayag nga mao kuno lagi na kinahanglan nga masullan og espiritu niya masuko ra bag masangpitan si John Del Mabini adto nang napamati sa miagi nga gibulgar gidamay ni Pedro nga silang duha daw magpandong unya kay di man di ay makuha na og di pod pandungan kay pwede man di pandungan unsay problema daw ana nga ang ato gisubay raman ang ilang pamaagi unya giingon dayon nga sila na po dayon katong napandungan mao na po'y namandong mao man ang nahitabo karon ni Teopila Kabusas nga diehard sa PBCM tungod sa gipakita nila nga magpasulod og espiritu sa laing pagsultig mga pinulungan gigamit nila to unya kung pagtug-an na mo nini o ang pagpamatuon nini lecture gini ni Master kanamo pagkatapos si Master ni pahulay kami na lekturon naaday na ang pagsultig mga dila nganong sa mga membro sa PBCM wala man diya ni ana kay dili gihimo ni Master kana nga doktrina busa sa pagtudlo na ni Master kanamo base sa Biblia wala na magtudlo si Master sa pagsultig laing pinulungan pero kung atong basahon naa ka na sa original sa panahon kang Kristo na karon pinaagi nini na may mga reaksyon unya lagi nahibong ta nga nabutang kuno sa social media ang inyong reaksyon gibutang sa social media ang amo pagsultig tinuod nganong nahalambigit kay gipahayag ni Pedro Pianyar og maayo tingali para dili madudahan ang atong mga pagpamatuod nga nigawa sa atoang official Facebook Bradiver sa PBCM Facebook unsay mga komentaryo sa mga kunuhay membro sa PBCM pero ato ning maklaro karon sa paglahutay nas madugay kay di man ta mamugos no ug muundang ta sa pagka PBCM kay ang tuyo nato mapasabot man ang lintungan ng doktrina pero imbis kitay kitahasan nga mo pasabot sa mga tao kita naman hinoy pasabton kay kuwang daw tagkahibalo tungod kay wala ta anang magsulti og laing pinulungan atong ibase og mutakdo ba na og suportado ba ang atong mga pamahayag gikan kang Master og ang inyo ba mo'y kasuportaran diha kang Master pinaagi ba bunganga o pinaagi Biblia
Ni Arib, atong pagabasahon, ang kining komentaryo tali ni Brad Rooney ngadto ni Danny Mabini, taas-taas man ni nga conversation nilang duha Reb, ato lang pagakutloon. Ang punto, Mao kini ang atong mabasa. Ang komentaryo ni Brad Danny Mabini, mao kini nagaingon. Unsay pulos sa atong pagwali sa katumanan ni Master sa pagka-Espiritu Santo ug wala man di ay kapuslanan ang pagpanultig mga dila ug pagpropesiya. Unsaon nimo pagpamatuod sa pagka-Dios ni Master? Matud pang Danny Mabini, dugang pa. Ako, gikunsaran man ko nga walay nagpandong. Unsa may sayop ana? Matud pa ni Danny Mabini rin sa maong nga komentaryo niya sa atong official page sa atong PBCM Facebook page sa social media Reb. Atong napamatian, mga mahal nga tigpaminaw, ug among gipakita ang original nga text message diya sa PBCM, kibali Official official sa Facebook, no? Mm. Nga unsa daw kapuslanan sa pagwali namong Espiritu Santo, nga wala naman day kuno na ang pagsultig laing pinulungan, pagsultig mga dila o laing pinulungan. Nga nganong nakonsaran man daw siya sa Espiritu Santo, nga wa man kuno siya pandungi. Bahala nagwa mo mapandungi. Ang amo man diha nga nag-ingon si Pedro Pianyar, nga nag-execute sila pinagig pagpandong duha sila. Ni katong ilang gipang pandungan, sila na po'y namandong. Kay pwede raman di pandungan. Pero dili kami inosente sa pagtulo ni Master namo. Basahon namo sa Biblia nga ang mga nakadawat gipandungan ug katong wala pod mapandungi naagyapon. Pero kay gi-question man ninyo nga unsay kapuslanan sa pagwali namo sa Espiritu Santo nga gidid-an o wala na maday pagsulti og mga laing pinulungan. Bot lugar ipasabot nga nahimo ming magwawali para supakon namo ang kabubuton ni Master. Do na may nasayop gyud nato ani. Bradro. Tinoon na, Reverend. Di gyud maduha ang sayop ani o sara gyud og kinsay mo angkon ani. Nakaron, dili man may tabo nga mo angkon ta nga nasayop kita sa pagigugwala. Kay ang tema base sa Biblia, wala na magtulo si Master sa pagsultig laing pinulungan nga ibasis Biblia nga naana. Na mauna nga kung susihon nato sa Biblia, brother ni, ang pagsultig laing pinulungan sa original man na sa panahon kang Kristo, asa na mabasa nga pagsultig laing pinulungan gihatag sa panahon sa atong Ginoong Kristo diin. Anya Reb, ang Biblia akong pagabasahon adunay tatak 7 Adventist Church sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 28. Og sa iglesia gipahimutang sa Dios una sa tanan ang mga apostoles, ikaduha ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo, unya ang mga magbubuhat og mga milagro, unya ang mga pagpangayo og mga sakit, og ang pagtabang, og ang pagdumala, og ang pagpanultig nagkalain-laing matang sa mga dila. Busa, sa nabasa mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, sa pagtulo ni Master diri kanamo, nahibaluan na namo kinsa o asa gikan ang original sa pagsultig laing pilungan. Gihatag sa nabasa nato sa payag ni Apostol Pablo nga sa iglesia gipahimutang sa Dios naa diya ang tanan, naa diya ang mga apostolis, na ang mga propeta, kanang mga propeta, mga tao man na, mo man ay magsultig, panagna. Kay kanang propesya, pagpanagna man na. O ang ikatulo, mga magtutulo, napo dayon ang mga magbuhat og mga milagro, o naapo dayon ang mga pagpangayog mga sakit, lain-lain og bulaton, o ang pagtabang pod, o ang pagdumala, o ang pagpanultig, nagkalain-laing matang sa mga dila o pinulungan, asa gipahaluna sa iglesia. Siya. Unya, matod pa sa komentaryo nga unsa may kapuslanan sa pagwali na mo o nato sa Espiritu Santo. Mo na inyong comment nga tingalam tang kauban magatas BBC man pero nagkomento man. Pero tanaw na to ang komento nato og mabasihan ba ang inyong komento og ang mong komento sa nakasulod sa Biblia nga gitudlo ra po ni Master. Nag-ingon dayon nga kung walaon naman ang pagsultig mga dila o walaon naman ang pagpropesya.
Giingon na namo nga ang propesya pagpanagna ngano di ay gusto di ay tang managna diri karong panahon na. Okay, ipadayon man ninyo ang Kay propesya. kay gusto ninyong ipadayon ang pagsultig mga dila ug ang pagpanagna. Maman ang propesya na karon nganong giwala sa Dios sa tagna sa Biblia ang mo propesya ug ang mo propesya niya na tao. Tungod kay mo atubang tag kapanahonan sa ikatulong hugna nga panahon nga dili na tao ang mutagna kundili ang Espiritu Santo na nga sa atong naila si Master mauna siya ang mopahigayon na naplastan ng iyang mga panagna nasulat na sa basahon og mooy gipasabot ni Master nga kung do na pay tao nga gamiton nga kasangkapan nga managna nakahibaw ba mo nga do nay pagtulon-an karon sa Mormons nga ang ilang leader gitawag si Joseph Smith gitawag nilang prophet sa Seventh-day Adventist Church Iglesia Adventista del Séptimo Día ang ilang prophet si Ellen Goldwhite pero di lang gani ang kono ni Bendilio pero bulyaso siya kay napamatud-an naman nato sa ilang mga basahon ug sa mga baba sa ilang mga pastor gani dili siya pastor evangelist ra kuno labaw man ang pastor kaysa evangelist busa dili siya maoy balido nga modalan yana na kung buti pasabot kung giwala na ang pagtagna busa buti pasabot nga wala nay mananagna nga tao Dios ang atong atubangon Espiritu Santo unsay priba nini bradron nga ang Espiritu Santo na mooy modala sa paghimog propesya o pagtagna sa mga butang nga umalabot nga kana gibuhat sa ato ng magtutudlo. Okay, ang pre-bare, basahon ako sa usa ka Biblia ang gitawag ang pulong sa Dios. Atong i-display sa screen ang maong hulad sa Biblia. Hindi ko bubasa sa pahayag sa Biblia sa Juan, Kapitulo 16, versikulo 13, ang pagpruiba nga ang muhimo na sa pagpanagna mao na ang Dios Espiritu Santo. Ingon ini ang atong mabasa. Apan kun moabot na ang Espiritu Santo nga mao ang magtutudlo sa kamatuoran. Tudloan niya kamo sa tanan nga kamatuoran. Ang iyang itudlo kaninyo dili gikan kaniya kundi isulti lamang niya ang iyang nadungog. Isulti usab niya kaninyo kun unsa ang manghitabo sa umaabot. Pag gisgot umalabot nga isulti sa Espiritu Santo ang magpanghitabo, future sa ito pa pagpanagna ang sistema. Busa buti pasabot mga mahal lamang tigpaminaw nga wala na itugot diya sa mga tao busa kung magtan-aw tag relihiyon nga nagtuota nga dinhita niini kay mao ni si propeta nagipadasas why propeta karon ang gihimo adto ang tao tapukon sa pagpamati sa Espiritu Santo munay buti pasabot ha nakaron kay pamatuod man ta sa sandig sa Biblia. Si Master Brad Deber, nagbilin bag pamatuod diha sa atong mga basahon nga kung magpamatuod ta, dili bunganga kung dili Biblia. Kay og bunganga, istorya-istoryahon na lang nato. Sa Biblia, Brad Deber, gitudlo ba ni Master nga mao nay gamiton pinagi sa mga basahon nga gibilin? Oo, gitudlo gina ni Master Reb. Niatay atong basahon kining balaod sa misyon. Unya, natay mabasa diri Reb Nga gi-address? nga gi-address o unsay tumong niini nga balaod no atong isunod ang display sa screen mao kini atong mabasa. Mga balaod sa verse 13 nga gipakanaog ngadto sa tanan mga misyonaryo ug misyonarya ug mga miyembro. O klaro kayo kung unsay gitumong ini. Dayon sa ubos Reb natay mabasa diri nga mga balaod sa misyon. Ni anita sa pahina 14. Balaod numero 9. Punto la itong pagbasahon, Reb. Mao kini nga atong mabasa. Ngano nga gidili man kini ni Master? Aron ba supakon ang kabubuton sa Dios? O kini ang atong susihon o ipasikad ta sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang sandiganan sa pagtuo. Busa nakasulat sa Biblia pangamahal lamong tigpaminaw ang among gisulti. Nakasulat usab sa balaod sa misyon ang among gisulti. Bago pa lang gibasa para ni sa mga membro. Membro ka o nanay katungdanan sa pagkamisyonaryo o babae ka misyonarya. Gitugon ta nga kung magpamatod makasandig
o isandig sa Biblia. Muna'y tugon ni Master. Nakaron, kung ipasandig man sa Biblia, gisuportaran ba ni Master ang among mga baruganan sa pagwalit? Gubikan nga siya nagtulo. Gisuportaran ba usab? Ngano nga nagamit kami og mga libro o referensya? Gisuportaran ni Master. Kinsa ang iyang gitudlo nga tuhan? Wala itudlo nga adto ang tao mamati sa dili magwawali. Ngano man, kay wa pa man siya kahibaluan. Unya kung wala pa kay kahibaluan nga dili ka magwawali, bubintaha pa tingalig nahimo natang magwawali. Na kinsa may principal nga gitudlo ni Master nga magwawali? Nga kita man gihimong Chief Minister, di ba Brad Ronnie? Tinuod gana Reverend, wala ilain nga gihimo ni Master Labaw sa magwawali kundi ikaw lang. Pero unsay gipahayag ni Master mahitungod sa matang sa among mga pagwali? Iyang gikontra o kamoy nagkontra kang Master sa gitudlo niya nga mga magwali nga dito mo o dito ang matay pagpamati. Pamation ta si Master. Sunod na, wala na ilain ko. Namuyagyag. Sa kinatibok ang sunasot. Ang rally lang sa BBCM. Ang tao maminaw. Kahit taga-daton, meron ba ang lutuyan. Kahit wala nagwali ang BBCM. Walang pataka, walang unsa. Yang tagwali, gagaitan sa mga libro na dokumentado ang BBCM. Kaya hindi man nunali ang BBCM, idasda ka na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka na. Atong napamatian nga walay lain daw pamation kay ang PBCM nga nagwali. Di sa PBCM na magawali. Dito ang tao ipagpamati. E kung i-review nato, Brad Deber, ang gisulti ni Master sa voice clipping. Atong i-display, no? Oo, Ug unsa atong i-review, Brad Deber. Okay, so mao kini ang gisulti ni Master atong i-display sa screen no. Nya atong pagkabasahon. Matud pa ni Master, tinuod na wala nay lain karon nga muyagyag sa kinatibuk-an sa nasod. Ang wali lang sa PBCM ang tao maminaw. Kay ang pagabatbaton permero mao ang Biblia. Kay wala magwali ang PBCM nga nagpataka lang unsa sa iyang pagwali. Ikaduha, nagaukab sa mga libro nga dokumentado ang PBCM. Kay dili man muwali ang PBCM basta-basta na lang nga magyaw-yaw-yaw-yaw kadiha. Matud pa ni Master. Oh, sa wali lang sa PBCM, mamati ang tao kay ang PBCM daw ang primero nga gigamit, Biblia. Ikaduha ang mga dokumento, ang mga libro. Referensya. O referensya, dili ko no nga nagyaw-yaw ang mga magawali sa PBCM nga nagpataka-taka lang. Nakaroon ang problema man doon kay nabutang naman mirong nagpataka kung kamoy pasultihon. Pero si Master nga inyong gingog ituhan ay tinuod. Mao nga sa kinasing-kasing naghangyo mi nga kung panahon nga imbitaron mo manghinaot mi nga motambong mo kay atod pagani sa gihangyo ni Brad Ronnie nga asa ba ang makabalo ninyo sa Biblia kay kamuray nag-ingon nga nakabase na sa Biblia kanang inyong pagpanultig mga dila nagibungat man nimo nga matod pa nimo unsa may kapuslanan sa pagwali-wali sa Espiritu Santo nga mawala na maday ng pagsultig mga laing pinulungan ug ang pagpanagna kanang propesya kinsa di ay nay managna ninyo diha kay ako di makukabalo managna kay si Master may among gitudlo nga moy mubuhat na niya na busa sa tao wala na itugot nga dunay manalagna nga magpasakop ka ng reliyon na kay mo ni siya managna kay Dios na ang atong gisgutan nga moy mudala niya na nya gisuportaran ba ni Master ang among mga katarungan gisuportaran kay siya nagsugo namo. Pila nakakatuigan, sugod si Reverend nga nagwali, doon ay mga kauban. Karon pa lugar nagyama-yama, nga nipahulay na si Master, kay nabaligtad na, nga ang wali sa gulan di nga magnulti na mig mga dila, laing pinulungan. Nga nung di man may musulti, kung gitudlo ni Master. Pero base sa Biblia, wala na magtudlo si Master niya na, pagsultig laing pinulungan. Mo nang napadayon na to, nakaron. Basahon na to, kay ang iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Roma 16:6 gitawag og iglesia ni Kristo kay naman sa Mateo 16:18 nga nagtukod si Kristo og iglesia didto man gipahamutang sila ang original nga musultig laing pinulungan. Asa nakasulat sa Biblia nga sa diha nga sila gipandungan o naay pagpandong
sa Espiritu Santo nga nadawat na nila diya sa pagpandong ang Espiritu Santo. Brad Rene, sumala sa Biblia. Niarib atong pagbasahon ang Biblia, adunay tatak Seventh Adventist Church. Dinhi sa buhat kapitulo 8, bersikulo 14 ngadto sa 17 ang giingon. Og unya sa pagkadungog sa mga apostoles didto sa Jerusalem nga ang Samaria midawat sa pulong sa Dios, ilang gipadtuan sila ni Pedro og ni Juan. Unya sa bersikulo 15 nagaingon nga sa ilanang paghiabot na nagampo alang kanila nga unta makadawat sila sa Espiritu Santo. Unya atong ipadayon sa bersikulo 16 kay wala paman kanilay hingkonsaran niini og sila igo man lamang nabautismuhan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Sa 17 og sila gipandungan nilag mga kamot og nakadawat sila sa Espiritu Santo. Nakita nato ang kasaysayan sa Biblia sa pagtudlo ni Master diri kanamo. Makakutlo bagod may ani og wa magtudlo si Master. Mga naray problema sa mga membro sa PBCM. Kami naman hinoy suhituhon unya ang manuhito dili ra ba magwali. Masakit man isulti pero mao nay tinuod kay makita man namo nga kamo naman hinon ang naglekture. Wala may makig-away personal, pero atong gibangga lang ang katarungan. Nga dinhi, gipandungan nilag mga kamot. Og nakadawat sila sa Espiritu Santo. Dili di ay madawat ang Espiritu Santo og dili mapandungan og gamot. Karon, unsa man din ang mahimong resulta pagka mapandungan og gamot kay ang Biblia wala man mabilanggo sa buhat kapitulo 8 bersikulo 14 hangtod sa 17 nga diya ratataman. Tungod kay ang Biblia wala man mabilanggo. Hain ang katumanan ni ana Brad Rone nga epekto kung mapandungan unsa di mahimong resulta sa mga taong mapandungan. Okay, ang resulta sa dihang mapandungan nga gihimo kana sa mga katawhan sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Sa pagtulo ni Master Sa kanato, pagtundo ni Master kanato mo makahimo sila sa pagsulti og mga nagkalanglaing pinulungan. asa mabasa Brad Ron. Okay, basahon ako rin, gamit gyapon ta sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Ani ko mabasa sa buhat kapitulo 19 bersikulo 1 ngadto sa 6 ato lang ihugna-hugna ang pagbasa ingon ini. Og samtang didto si Apolos sa Corinto, si Pablo tapos niya malatas ang mga kayutaan sa ibabaw nahiabot sa Episo, din iyang gikahibalag ang pipila ka mga tinun-an. Og siya mingon kanila si Pablo, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mituo na kamo? Og sila mingon kaniya, wala man gani kami makadungog nga aduna di ay Espiritu Santo. Dayon gingon sa 3, og siya nangutana kanila, ngadto ba di ay sa unsa ang pagbautismo kaninyo? Sila mitubag kaniya, ngadto sa bautismo ni Juan. Bersikulo 4 gingon, og si Pablo miingon, si Juan nagbautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig niadtong moabot sa ulahi kaniya sa ato pa kang Hesus. Sa 5 naman, og sa ilang pagkadungog niini sila gipang bautismuhan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Dayon sa 6. Og sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang mga kamot, ang Espiritu Santo mikunsad kanila. Og sila mo na ning epekto dayon sa diyan nakapandong si Pablo sa iyang kamot. Og sila na nagpanulti sa laing mga pinulungan og na naghimog mga propesya. But ipasabot Brad Ron nga naghimo na silang propesya o pagpanagna. Sa ato pa nakahimo silang panagna, nakahimo pud pagsultig lain nga mga pinulungan. Mo nang nahimong resulta nga nagtupikuta nga naa ang pagpandong. Mo man gisunod-sunod ni Pedro ug katong iyang kauban nga ginganlan nga murag nalain mo kay nanganlan man. Kay wala pa to buhatan nila, di man na manganlan ni Pedro. Di pud may makangalan niya na kay gi-interview man sa Strong Radio. Nakaron, niining mga bahina naaba sa Biblia nga nadawat pud nila ang pagpanultig mga dila kay before nga wa sila makahibaw gani nga wa man gani may makahibaw nga duna ba Espiritu Santo. Gipangutanan ni Apostol Pablo sa bautismo magkunoto ni Juan. Katod ang bautismo ni Juan, nagtudlo to sa pag-agda para masayod sila nga naa sa ulay si Jesus lugar ang moabot kasunod ni Juan Bautista. Di gibautismuhan ni Apostol Pablo sila pinaagi sa ngalan ni Jesucristo dahil gipadungan sa mga kamot ni resulta diyon nga
ni kunsad ang Espiritu Santo, nadawat nila ang Espiritu Santo, pero ang ilhanan, nga nanakin nilang Espiritu Santo, musulti din sila sa nagkakalain-laing mga pinulungan. Pero naba sa Biblia, kiningon man ka nga naman lagi, nga gikunsaran man ko, wa man ko pandungi, wa na may labot ana, o nakunsaran ka, wa pandungi, kay kamo naman dong man, base sa gisulti ni Pedro Pianyar, nga kauban niya Jondel, na karon naba sa panahon kang Kristo nga nakunsaran pud sila sa Espiritu Santo, ang ilhanan kun nga nikunsad musulti man og laing pinulungan. Nakasulat ba sa Biblia nga nagyapon, Brad Deber, sa Biblia? Oo, Reb, naagyod gihapon atong pagapribahan mogamit tag Biblia kining may tatak SDA kun Seventh-day Adventist Church dinhi sa buhat kapitulo 10 bersikulo 44 ilahos nato sa 48 ato lang ihugna-hugna. Iuna nato display ang bersikulo 44 nagaingon ini. Samtang si Pedro nagsulti pa niini, ang Espiritu Santo mikunsad diha sa tanan nga nakadungog sa pulong. Dayon sa 45 ug ang mga magtutuong may sirkunsisyon nga nanguban kang Pedro nahingangha nga ang gasa nga Espiritu Santo gibubo man usab di ay diha sa mga hintel. 46 kay sila nakabati man sa mga hintel nga nanaglitok sa laing mga pinulungan ug nanag-ambahan sa Dios. Unya si Pedro miingon 47 aduna bay makasalanta sa tubig aron dili kabautismuhan sila nga nagpakadawat sa Espiritu Santo sama kanato. 48 og iyang gisugo sila sa pagpabautismo sa ngalan ni Hesukristo. Og unya ilang gihangyo siya sa pagpabilin pa og pipila ka adlaw. Sa nabasa mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, nagsugod pa si Pedro pagsulti, mikunsad na ang Espiritu Santo, wala mag-agad nga pandungan. Nakabantay mo sa gibasa nato sa 19:1 hangtod sa 6 sa gibasa ni Brad Ronnie nga gibautismoan sa sila sa ngalan ni Kristo, usa dayon gipandungan para madawat ang Espiritu Santo mukunsad og magsulti sila laing pinulungan. Pero samtang si Pedro ni kunsad ang Espiritu Santo, tingala siya nga nakadawat na ipud ang mga hintil. Nahibong siya. Busa ningon na lang si Apostol Pablo lugar kung nitubag siya dito sa iyang gibautismoan nga wa man gani may makadungog nga doon na de Espiritu Santo. Mutong balikan sa natong istorya, ingon kinsa man din ang bautismo inyong nadawat kang Juan. Di gibautismoan sa ngalan ni Jesus, diyan gipandungan nadawat nila. Samtang diri si Pedro, niingon na lang din si Pedro, doon na ba'y makasalanta sa tubig? Aron di ka bautismoan sila nga nagpakadawat sa Espiritu Santo nga gikunsaran nga nagsultig laing pinulungan. Mo na imong giingon. O di nakasulat sa Biblia og mao man na imong pangitaon nganong nakadawat man ko. Ang problema ron nato, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, kay gisubay man nato, padayon baka na nga sangko sa pagtudlo ni Master. Kay kanara bang buhata, kung ato nang ipasiatab, naana sa Pentecostal. The word nga Pentecostal, ang root niya na, gikan sa Pentecost, kay naapod nga magsulti sila mga dila. Muingon sila, sila'y original, kay United Pentecostal Church of Christ, na mao nga gitudluan mi ni Master na kay para nga makita nga kung wala na mainbalido ang ilang mga pagtudlo sa Biblia nga di ay na mao ang ilang pagtuluan kung giwala na moapil mo ba ka mo dawa na milabot Tanan nga mga nagpahigayon ni Ana okay. Ana nga nagpadayon sa pagpandong ug pagsultig dila sa tudlo ni Master di gid sila mo lugar nga naas kamaturan. Kay napamanggan ni born again Christian Pentecostal gapon, brethren. Tinuod. Nga magsulti gapon sila laing pinulungan. Nakaron kay mao man ay ilang gibasyan. Bisag kinsa ana nila ang mga ministro sa PBCM nga kung magpakita pamatud-an usara sila og dangatan. Nakaron na atong susihon sa sinugdanan tungod kay sila man ang original ang mga tinon-an ni Kristo. Ingon ra anong ibalik man ta kang Kristo? Nga wa man may kakitas tikod ni Kristo. Dili na ayuha pagpamati ninyo oy. Ang among pagbalik kay base man sa Biblia. Sila man ang sinugdanan ana. Maong atong gituki og mapadayon bagyapon base sa Biblia kay ingon mas Master. Ibase sa Biblia ang pagtudlo. Wa mo makabati.
Og basig nabungol ta og matod pa ni Charlie nga bungol mas lola. Sa diyang pangutan-on siya ni Crisanto pero makadungog pa man pud ang ilang lola. Kinsa imong gituhan? Si Master Tomas Dinisino ingon ni Crisanto, di man na mao. Oh. Di ang nahitabo gisaniban daw si Crisanto ni Master. Busa isugba si Teopila kabusas kay di mutuo. Na mao may gituhan katong ni sanib ni Crisanto nailahan ninon nga di DS Master. Nailahan ninon nga og bungol mas ilang lola Teopila kabusas mas bungol pag yun DS Crisanto kay wa makadungog si Master ang akong gituhan. Isya di man na mao ingon po din yang inahan. Ila-ilaha ba og kinsas Master? Mao man na ron ang diferensya. Mao na ang sinugdanan sa istorya nganong naingon ana ta. Nakaron kay nang comment man mo sa media unsa day nang Facebook di na media kuro komedya man mo istorya na mo na nga gisugod nato sa sinugdanan sa Biblia bradron gitudlo bagyod nga wala gyud idili ang pagsultig mga dila sa sinugdan o bisan ang propesya o pagpanagna kay gibutang gud na sa iglesia. Gitudlo ka na Reverend kay nasayad kita niya na gitudluan kita ni Master nga sa una sa wala paghihunong na gitudlo ka na sa iglesia nga dili ipagdili ang pagsultig mga dila. Diya sa pahayag ni Pablo tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo niya Biblia nga akong gamiton kining may tatak 70 Adventist Church nga Biblia. Ari ko mabasa sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 39 ingon ini nga atong mabasa. Busa, mga igsoon ko, tinguhaan ninyo sa dakong kasibot ang paghimog propesya. O ayaw ninyo pag-idili ang pagsultig mga dila. Siguro lagi basihan po rin. Na mamanay atong gikatingad-an nakasulat sa Biblia nga ang pagsultig mga dila ayaw ninyo ipadili o naa diha ang paghimog propesya o pagpanagna. Nakasulat na sa Biblia. Pero ang pangutana, Brad Rene, sa gitudlo na ni Master Rica natong atong nabaluan, base sa Biblia. Asay dako ang pagpanagna nga kanang propesya o ang pagsultig mga dila o laing pinulungan sumala sa Biblia. Hay dako. Mas dako gan ang kadtong nagahimog propesya kaysa pagsulti o nagkalaing mga dila. Atong pag-apruebahan ang Biblia akong pagbasahon adunay tatak 70 Adventist Church sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 5. Bot ko nga kamong tanan magasultig mga dila apan labaw panini nga unta kamo managhimog propesiya. Ang nagahimog propesiya labi pang dako kay kaniya nga nagapanultig mga dila. Gawas kun adunay magahubad sa kahulugan niini aron ang iglesia mapalig-on. Mga kaigsunan, mga mahal namong tigpaminaw, sa gitinaw sa Biblia na makakme, pagtumag ni Brad Rene sa pangutanan ako, nga gituluan namin ni Master, hain daw dako ang pagsultig mga dila, nga pagsultig laing pinulungan, o sa pagsultig propesya kon pagpanagna. Sa Biblia, dako pa ang pagpanagna o propesya. Kaysa pagsultig mga dila, laing pinulungan. Na kung kana, gamay kumpara sa pagsultig mga dila ngadto sa pagpanagna kung kana gamay maoy atong ipasiatab ang gamay amo lang gi-explain pero di daw na walaon o kay sugod man dito nila na gi-explicar pero niya ang pangutana para kapamatud-an nato nga kining propesya mao kini ang pagpanagna nabatay dugang nga Biblia nga mopasabot niya na tod kay ingon pa ni Master sa ato nang nadungog nga dunay mga primero Biblia, mga dokumento dayon nga mga libro o referensya, Brad Deber? Naareb. Atong pagkabasahon, dugang pruiba, kining Biblia nga Amplified Bible. Sa maurag yapon nga bersikulo, dinhi sa 1 Corinthians chapter 14 verse 5 niya idiretso na nato sa pagbasa sa Bisaya Areb nagaingon ini. Karon buot ko unta nga kamong tanan makasulti sa mga pinulungan nga wala matun-i. Apan, labi pa ko unta nga managpanagna kamo, matud pa ni Apostol Pablo. Siya nga nagapanagna, mas dako pa, ug mas mapuslanon kaysa usa nga nagasulti sa mga dila. Gawas kon iyang hubaron o ipasabot, unsay iyang isulti.
aron ang iglesia mapalig-on, matudluan, mapauswag, mapalig-on. Mo kanatong nabasa rin. Oh, sa nakita nato sa Biblia, gitawag na ang propesya o panagna. Dako pa daw ang pagpanagna kay nianang pagsultig mga dila o laing pinulungan na makakmi. Pero pinaagi niya na kay nagtudlo man si Master nga base daw sa Biblia, wala na magtudlo siya niya na si Master sa pagsultig laing pinulungan. Kay kung magsulti siya niya na, ang Espiritu Santo siya'y katumanan, magtultol sa tibok kamaturan. Di sa Espiritu Santo. Kaya waman siya kahibaw nga sa panahon pa kang Kristo, gipasidaan na nga walaon, unya iyang gipadayon. O di karon piki nga Espiritu Santo. Og ni Mitchell Bendilio pa, piki nga Espiritu Santo, Espiritu Tunto. Mo man na ron nga mabutang nagtinunto o tunto, kung di siya mao nga mo tudlo, og dili ni mao ang iyang gitudlo diri kanamo nga among gitudlo nga maglisod mo pagdawat, di bali na di ninyo dawaton, baya naman og kini among kabubuton nga karon Brad Rone. Okay. Gianam-anam ba sa pagpasabot niya po sa Pablo nga ang pagsultig mga dila mo anam-anam ra gyud kaawp gihinay-hinay siya niya para ba masabtan nga dili di gibigla ba, murag bata bitaw nga dili diretsoon pagpakaon o gahi lugaw sa hangtod nga modako na siya gahi na nga kanunon. Okay. Okay, atong basahon ang pahayag ni Pablo Riveren nga kining pagpanultig dila nga din sa unang panahon gitugot pero gianam-anam nga wala gid ni siya. Katay Biblia nga adunay imprimatur ni Julio Cardinal Rosales usa kini ka Bibliang Katoliko kun mayong balita Biblia. Ari ko mubasa sa pahayag ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 14 versikulo 6 ngadto 11 niya ato lang ihugna-hugna ang pagbasa unahon tang versikulo 6 sa pagbasa mga higalag mga kaigsunan ingon ini ang atong mabasa. Busa matud pa dinhi kun mo anha ako kaninyo mga igsuon og magsultig laing mga pinulungan unsa may inyong makuha kanako wala gayod gawas kung nagsulti ako og mga kamatuoran gikan sa Dios o kahibalo o mga dinasig nga mensahe o pagtulunan. Dayon sa city ang atong pagpadayon sa pagbasa gingon bisan gani ang walay kinabuhi nga instrumento sa musika sama sa plauta o sa alfa unsaon man sa usa ka tawo sa pagkahibalo sa tuno nga gitukar gawas kun klaro kini. 8. Ug kun ang pagpatingog sa trumpita dili klaro kinsa may mangandam alang sa gubat. 9. Sa maong pagkaagi matud pa ni Pablo kinsa may makasabot kaninyo kung magsulti kamo sa pinulungan nga dili masabot ang inyong mga pulong mahanaw lamang uban sa hangin. Dayon sa 10 ang atong pagbasa gingon sa pagpahayag sa nakasulat sa Biblia. Dunay nagkalain-laing pinulungan dinhi sa kalibutan matud pa ni Pablo ug ang tanang pinulungan may kahulugan. Sa 11 apan kung dili ako makasabot sa pinulungan nga gigamit, ang nagsulti niini sama sa langyaw alang kanako og ako alang kaniya. Nakita nato na ningon sa Apos Pablo kung magsulti man kog pinulungan nga akong gigamit nga dili masabot alang sa nagsulti tagalangyaw ko ug ako pod siya pod tagalangyaw kay nag-abot man ang dili magkasabot. Niya nakasabot na. Gianam-anam na pag-esplikar ni Apostol Pablo. Matod niya, busakon mo ha ako kaninyo, mga igsoon nga magsultig laing mga pinulungan. Unsa may inyong makuha kanako? Wala gayod. Na mapuslano din na, bugate na. Unsa may inyong makuha kung mo ko nga magsulti kog laing pinulungan? Si Apostol Pablo ng kanser, wala gayod. Wala daw sila'y makuha na. Iyang pangutana. Si Apostol Pablo ban, nabuang. Nalisuan siya sa pangisip. Wala. Tungod kay iming ka na sa pag-anam-anam nga iyang gipasabot nga mawala di na. Totally. Asa ang pagwala niya na. Atong timan-an kay ang argumento ra ba ninyo nga naman nga gipandungan man lagi ang akong asawa ni Master. Ang iya daw mga anak O po. ang imong mga anak. Ako bitaw nagpandong man ko og magbunyag.
Pero ang pandong nga gisgutan sa Biblia, ang resulta magsultig mga dila. Pagpandong bang Master Adto, nagyaw-yaw na mo og laing pinulungan, ay kung kunhaan na. Ha? Nganong mo ingon ko kung paggamit og bugat, bugat na mga itong inyong nanginsulto man mo nga dapat kami matuluan pag gani nga madugangan mig kaalam. Wala may kurat ana og mo na tinuon. Ang problema manggod, ipamugos nato ang dili masuportaran sa Biblia. Magpandong man gyud si Master og kamot. Ang gisgutan nato, ang topiko pagpandong sa pagsultig mga dila. Busa sa Biblia, tanawa ra to. Busa kon mo anha ako kaninyo nga magsultig laing pinulungan. Ingos Apostol Pablo, unsa may inyong makuha kanako? Wala gayon. Kawas kon magsulti akong kamatuoran kanang dili atong laing pinulungan kay di man na makapagpasabot gud sa tao og mosulti lugar kog in English. Laing pinulungan, nakasabot na lugar tong mga tao. Og nag-eskwela siya, nakasabot siya. Mangita patag interpreter ato. Mananggi anam-anam ni Apostol Pablo nga dili na gyud daw na maoy pinakabugat. Unya totally giwala na. Unsay prueba brother ni sa pagtudlo ni Master Renato. Aniya ang puriba na Reverend, kini nakasulat ang Biblia atong pagbasahon adunay tatak 70 Adventist Church sa Hebrewhanon kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 2. Nagaingon, busa biyaan tana ang nahaunang mga tuluhan may tungod kang Kristo og manag-uswa kita ngadto sa paghamtong sa dili na pagpahimutang pag-usab sa sukaranan sa paghinulsol gikan sa patay nga mga binuhatan og sa pagtuo ngadto sa Dios. Sa 2, og sa pagtulunan may tungod sa mga bautismo og sa pagpandong pinaagi sa mga kamot og sa pagkabanhaw sa mga patay og sa hukom sa silot nga dayon. Mao ni siya ang mga bersikulo nga nag-abot nga gianam-anam ni Apostol Pablo nga wala na tay mahimo, wa gyud tay mapaabot kung magsultig mga dila nga dili masabtan. Unya, ang lidtungan na yan na niabot pinagi sa pagpandong sa mga kamot, napoy wala mo abot pinagi sa pagpandong og mga kamot. Pero ang gingon nga pagpandong din ni mga kamot, mo man na ang paagi sa pagsultig mga dila. Unsay prueba? Ni ay ligon nga di na maklaro na gyud sa Biblia. O kinsay nagtulo nini? Si Master ayon ang prueba nga kining pagsultig mga dila gamay ra na kaysa pagsultig panagna. Giwala ba? Gitklaro ba ni Apostol Pablo Brad Deber nga ang pagsultig panagna o propesya walaon? Kung walaon na, gibilin ba ang pagsultig laing pinulungan mo na lang na ibilin para granting nga sila na mupadayon o kinsa pay mupadayon? Dili rib hanawon gyud na siya. Asa Atay prueba prueba. Brad Deber? Mugamit tag Biblia kining ang buhing pulong dinhi sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 8 mo kini atong mabasa. Ang tanang pinasahing hiyas nga gihatag sa Dios kanato may katapusan. Apan ang gugma magpadayon hangtod sa kahangturan. Muabot ang adlaw nga ang propesiya Mo nang panagna. Panagna. Dayon pagsultig laing pinulungan ug ang pinasahing kahibalo mahanaw. Oh, klaro kayo nang mabasa. Unsa man ang giingon nga moabot ang adlaw di gipanagna na sugod dito nila nga naay coming nga ang mga adlaw moabot nga ang propesya o tagna ug ang pagsultig laing pinulungan mga pinasayng kahibalo mahanaw. Unya nasayop si Master pagtudlo na mo are. Isa mamati mo sa mga wali sa PBCM. Nag-i-address na sa dili membros PBCM. Way labot ang mga PBCM. Samot na unta kay PBCM. Baya naman og di na hinumati. Ha? Na may panultihon matod pa nila. Kabalak og di mamati pananglitan man. Makakuantag gamit nga pinulungan ba? Pero para man nato sa tanan, no? Amo, hinay-hinaya ko no pagsunod. Kay nagpropesya rabas Master. Tingos Master, pag imangilyo, atubangan sa mga birmo. Tagaan na gani kuno tag espiritus kay nanok, bisag unsaon, dili ra kuno ta makasabot. Na naman na sa Roma, 11:8. Nakaron, ang atong sihon karon, kay nakita naman nga nawala, walaon ang propesya og pagtagna. Kay ngano, wala na itugot nga ang tao mo ay modalag pagtagna.
Dios na nga Espiritu Santo. Hain ang dugang payag sa Biblia, Brad Deber. Okay, Reb. Sumugamit tag Biblia kining the book Tyndale translation dinhi sa 1 Corinthians chapter 13 verse 8 ngadto sa 10. Mao kining atong mabasa, idiretso na lang nato sa Bisaya, Reb. Atong pagbabasaw nagaingon ini, iuna natong display ang verse 8. Mao kini atong mabasa. Ang tanan nga espesyal nga mga gasa ug mga gahom gikan sa Dios sa umalabot nga adlaw matapos. Apan ang gugma magpadayon hangtod sa kahangturan. Sa umaabot nga panagna ug pagsulti sa mga dila ug espesyal nga kahibalo kini nga mga gasa mawala. Dayon sa bersikulo 9. Kay bisan ang atong espesyal nga kahibalo ug ang atong panagna dili hingpit. Dayon sa bersikulo 10, apan inig-abot na sa hingpit. O unsa man kining moabot nga hingpit? Na diri gi-close and open bracket sa ato pa sa dihang makita nato ang Dios naong ug naong. Dayon pa dintos pagbasa, ang panginahanglan alang niining espesyal nga mga gasa mawagtang ug kini mahanaw. Oh, di ba matinaw nga ang hingpit nga moabot nga makita nato ang Dios naong og naong? Mao to siya ang Dios nga modala na sa pagpropesiya o pagtagna. Wala na i-intrigger sa tao. Ug ang pagsultig mga laing pinulungan mawala pag-abot na sa hingpit. Kinsa nang hingpit? Dios. Naon say priba nga ang prophecy panagna, brethren. Okay, usa ka diksyonaryo reverend atong i-display sa screen kining Merriam Webster Dictionary. Ang definition nga gihatag sa prophecy. Gingon, prophecy noun. Number 1, an inspired utterance, of a prophet. Sa atong pinulungan, usa ka dinasig nga pulong sa usa ka propeta. Dayon sunod niini gingon, a prediction of something to come. Sa atong pinulungan, usa ka panagna sa usa ka butang nga moabot. Busa ka ng prophecy nga giingon, propesya, walaon, kay ang modala sa propesya, mao ang Dios nga Espiritu Santo. Balikan nato ang gibasa ganina, Brad Ronnie, ang pulong sa Dios. Okay, balikan nato ang pulong sa Dios nga Biblia sa Juan 16:13, gingon kini sa pagpayag nga atong mabasa. Apan kun moabot na ang Espiritu Santo nga mao ang magtutudlo sa kamatuoran, tudloan niya kamo sa tanan nga kamatuoran. Ang iyang itudlo kaninyo dili gikan kaniya, kundi isulti lamang niya ang iyang nadungog. Isulti usab niya sa Espiritu Santo kaninyo kunon sa ang manghitabo sa umaabot. Busa Dios ang musulti sa mga butang nga umalabot, dili ang tao nga manalagna nga moadto kag pagtulunan nga may ni kay diri prophet ni ang nangulo ani, dili. Dios na ang imong sangkuan, ang Espiritu Santo. Og nganong Espiritu Santo kay sa ubang hubad ni anang 13:8 hangtod sa 10 ang wali nga Kristo gipasabot nga mawala kay katong Dios nga puli ni anang Kristo, Dios nga Espiritu Santo, mo na toy modala o kahingpitan nga ato bangon. Unsay priba, brethren? Okay, ang priba usa ka Biblia nga mayong balita Biblia kun hiligay nun reb aniya. Akong basahon sa pahayag ni Pablo unang Korinto kapitulo 13 sugod na 8 ngadto sa 10 gingon sa pagpahayag. Ang gugma wala sing katapusan, ang hiya sa pagwali sang pulong sang Dios umalagi. Ang mga hiya sa paghambal sa iban nga mga hambal magauntat kag ang ihibalo may katapusan. Sa 9 gingon, kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit sa 10. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Oh, nakita nato ang giingon sa gibasa ni Brad Rooney nga ang mga hiya sa paghambal sa iban nga mga hambal magauntat kana daw pagsultig mga pinulungan sa laing pinulungan undangon na og giingon pagyud kay ang ila daw kahibalo og pagwali sa pulong sa Dios nga ginbugay gihatag nila dili pa hingpit. Apil man tong dili hingpit kanang gisgutan nga Ilang giwali nga pulong sa giwali Dios. nga pulong sa Dios og Mawala. katong pagsultig laing pinulungan og ang pagpanagna walaon na niadtong tao
nga malagna kay ang mudala niya na ang Dios nga Espiritu Santo. Karon, unsa man ang pagwali sa pulong sa Dios nga mawala kay ilisdana, Bradon? Kinsa nang pulong sa Dios nga wala? Wali na mahitungod kang Kristo. Mao gyapon reverend nga Biblia, may balita Biblia Catholic Edition Hiligaynon. Sa Roma 10:17 sa pahayag ni Pablo gingon sa pagpahayag. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kagang pulong sang Dios manang gingon ilang giwali pero dili hingpit ug katoy mawala. Ang pulong sang Dios nagabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Busa ang moabot day nga hingpit mao ang Dios nga Espiritu Santo. Mo nay utubangon siya na ang modala sa pagpanagna. Ug tungod kay dili man to hingpit ang pagsultig mga dila. Pag-abot, way mabasa sa Biblia nga padayon, matod pa ni Master sa pagtudlo diri namo. Kami lugar mo baligtad aron mayawa mi. Dili oy. Suportado ang gisulti ni Master, pamatian ninyo ang magwali kay walay lain nga pamation ang magwali sa PBCM. Asa man na ni address. Bisag dili PBCM, labaw na sa mga membro na. Nakaron kay korehian man mi. Yawa na milabot ana. Amo manubag lang gyud mi. Nakaron kung mawala ang wali nga Kristo unsa na nga wali pulis sa kang Kristo nga wali Brad Rene. Wali na gid mahitungod sa Espiritu Santo, Reverend. Aniya akong pagbabasahon dinhi sa ang Biblia, si Seventh Adventist Church sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butangan ini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. O di mga tao na nga magwali sa Espiritu Santo kay puli man sa kang Kristo ang Espiritu Santo. Muni ang hingpit. Katong mga dili hingpit mawala unya didto na mahibaw-an pag-abot ta sa Espiritu Santo. Kinsa si Master mo'y nagtulo ni kanamo sa question ninyo. Unsa may kapuslanan sa Espiritu Santo nga inyong giwali nga walaom day ang pagsultig mga dila. Nakasulat sa Biblia. Asa ba inyo nga gisuportaran ni Master ang inyong katarungan? Asa? Katong sulti-sulti o ang mabasa sa Biblia? Ngunang among gipatakdo. Dili may nga amo mong himuon nga dili mo mahimong membros PBCM, kumikan lang nini. Pero ayaw mitagaig doso nga bulag sa gitulo ni Master di kanamo. Busagani among ipakita ang dokumento. Asa si Master ni pabor sa mga nagawali. Karon bang panahon na nahimo kong dautan? Nahimo ming dautan? Wala. Busang mga mahal namong tigpaminaw makigsunan. Ipadayag gyapon namo ang pagtuki pa niining mga butanga kay daghan pang dapat may baluan sa mga membro sa PBC. Miabot na mga oras, sa ngalan na lang sa among magtutulo, Divine Master Tomas de Inisinyo, kanyang inyong alagad, Ebanghilista Reverend Charlie Uhinyog sa ngalan sa makaubang Ebanghilista o Ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba. Kinausab si Brother Rene Telbrico. O giniusab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw.